Uy, hello. Yes. Hang sa mong gisulob? Ah, naka-brown ka. Nya imong shorts. Army shorts? Ah, army ang color. Ano color army? Na ba? Oh. Army. Oh, sige, sige, sige nya. Mag-meet up ta diha. Oh, diha nga lugar. Oh, sige, sige. Bye. See you. Turo ko mga amiga bi kay mag-meet up mi sa ako ang future husband. Makita na gid mi sa ako ang uyab. Online uyab ba? Way problema ni. Retired army kita. Yung mga paong. Ano na day? Pabuto na ko dere. Amok ba nagdadala nimo eh? Kay po kang wa man Order na, order. Oh, order lagi mo. Order. Hi, mga marers! Ah, unsa mga Happy nandako man man kay kaayo, busy? eh. Happy kay Naka-jackpot. ko kay. Kay? Kita mi karon sa akong ka text me. Na, ay jud pag salig-salig ka ng text mate kay na. Daghan kay nabudol anak Chris. Na, ang profile niya gwapo kayo dai. Oh, samo. Si Robert Cruz. Okay, sa siya, Robert. Oh. Ah, unya uso naman ron ang sa to? Photo lab. Photo lab. Oh, photo Ay, lab. dili lagi. Sus, mga kita ako jung gi, ako man jung gitan-aw daan. Gwapo jud kay siya maka. Whole body mo tanaw. Hoy Mars. Oo. Kung unsa ka gwapo na sa iyahang profile mao na kabati in real life. Ayaw, gipag una-una mga Mars. Ay, Uy. ayaw, oy, Basta support mag-binge ta, jud mi support karon. ta. Ay, nako siya. Sige, good. Sige lang gud. Mag-propose Supportive lang gihapon mi nga. Yun, na jud ka dai. Wala dayon nga sing-sing. Ay, You marry? Nya man jud ka. Naman ko eh. Nya mga Mars di asa ka mo ha kay magkita lagi ni ka. Awa over excited. Mag-iaan lagi tamong tolo. Sige na. Wag Balitaan ka. na mo kung unsyan gani. Balitain mi ha. Kay kami po Amo ra may excited. bridesmaid ato. Ay, magkasulod na Maid of honor. Hala ganawan. Sige, bye. May pa si Chris. Wa pa ta kay baw. Uy, ayaw sa mukha. Ayaw ato bati lagi tugnaong lagi adi kam to. Kay padung naman pa siya. Mag-practice ata kanang kanang propose ba propose. Will you marry me? Will you marry me? Sakto daog na eh. Will you marry me for sickness and for health? For kanang unsa pa na ingon pare? Ah, bahala ng pare ana. Basta kay ang ako ah. Will you marry me? Buing. Insured na tadaan. Retired army. Insured na. Pabot-abuto na lang nato ni atong palalab diri. Nindot ni lugar ah, kay daghan kay oh. Pwede nindot sa Royan. Dagduha ka buok ba? Ha? Ang langit daghan kaayo. Mauna siguro na siya, oh. Ay, Ginoo ko, gikilig. Medyo ko niya. Nagtalikod pa na ha, wa pa na gatubang, pero okay. Purma pa lang daan. Maka-in love jud siya. Ay, Ikaw na, love. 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 Flowers for you. Love. Love.